Bahin sa kanang panganuran, gutalak, kano-kuno ang kining gutalak may nalungsod. Ang panganuran wala malungsod. Gumika na sa atong panggoberno nga minority kayo ang mga subano. Gamay ra kayo sila opisyal. Di sa pag-create og lungsod sa gutalak, tulura ang itambo nga kining niyang subano nga kapitan. Kapitan sa Pitawi, si Bambaranggol. Kapitan sa Panganuran, si Sixto Villanueva. Kapitan po sa kining kukob nga si Agduhaman Mais. Samtang ang mga Kristiyanos, daghang kayong mga kapitan. Mauto nga, ilang giingon nga ang ngalan sa gutalak, iniglungsod, Panganuran. Pero pagkahitabo na, kaya nga approve na si Congressman Luod, sa unang panahon, may nakapalungsod sa gutalak, mauto nga, nagtuo sila nga, Panganuran na po ng malungsod. Kaya kanang Panganuran, mutuo mo sa dili, gikan atong 1916, pagka 1964, nalungsod gihapon na pinagikan sa panahon ni kining Makapagal. Nalungsod gihapon na naana sa kuan karon naay listahan na sa kining Malacañang. Naana dito. Dayon ang mga tanan yang kuan ug asa taman ang iyang jurisdiction. Naana dito tanan sa Sorbe. Gikuan to nga pagig helicopter ang gasorbe sa kining niyang lugar nga nalungsod ang Panganuran 1964. Mao na tubag nako sa pangutana nganong wala malungsod ang Panganuran. Pero kaduhan na malungsod unta. Wala lay unity, walay pa naghiusa. Pero maghiusa pa ang tanang tao sa Panganuran nga mga lumad, labi na ning mga mandag kadaghang kayo, ilang dire sa Panganuran, yun Postigo, dito sa Sibugay, daghang po kayong mandag, dire sa Labason, dire sa akop sa 3rd District, daghang kayo. Maghiusa ta, dito, aron, malungsod ang kining niyang Panganuran. Kaya natay sayet diha nga, 48 hectares, nga gi-donate sa among apuhan nga siya maulang mandag. Daghang salamat ug maayong buntag kanatong tanan.